kasama namin kung panawitan illegalize na siya o kung sa ilang suggestion po. Sir, kung sa mo kasulti niya na sir nga himuon ng legal ang pagpamalit og boto, vote buying, kung vote buying panahon sa eleksyon. Kung sa mo suggest ana. Ako ka-suggest anang ko ana, illegal na to na, pwede illegal pero siguro to sa mga tao nga siguro na to nga makauyon kita na. Kaya mo tayo mga siguro sa pamahayag sa mga itong katawan. Pero siya personally, Ariel, kung siya personally, pangunta na, pabor siya? Ikaw sir, usap may sa'yo mo una-una. Uyon siya? O dili? Labing ayaw, nanay tabo parang pabor ko na. Ay noon, ano na may pabor kasama Ramil o, noon siya mismo kasama Ramil, pabor siya kay mura magyapon tihali nga sa iyang pangagtas tihali kasama Ramil nga mura magyapon wala man napakgang ang pagpamalit og boto panahon sa eleksyon unya warta man po na ang katawan na lang mo magboto kung sa ilahang mutaran. Pero kung ano naman ganay mga pahitapong nga vote buying, kung posible nga mapalit ka, ikatuyod mismo tingali ang ipalit mo imong mutaran. O ano na yung tamboy kasama Ramil, ingon yun nga, dili yun pwede tingali ng vote buying, kay balaod ko na ko, walay kay kayo na ng ubang mga kandidato, nga mulan sir, nga walay kwarta nga doon na untay kay balo. O siguro po sa pamahayan sa uban, isla tapor po kay hantod karon wala man napakdang sukat pa kaniadto na og siguro na lang mga issues nga mga pangitabo nga wala man nadakpan o wala na kumbikto sa mao sa laod. O gikan na lang din sa atong lokasyon balik taon niya alang sa Pulso ng Bayan, Ariel Antira, Abog, Tatak, RMM. Pulso ng Bayan sa Kuskus, Bapicos. Kining regarding sa vote buying during my watch as a congressman, murag di pa kay narampan. So, murag isolated cases. Pero pagkakaroon, mura o it's not the rule of the day nga halos na ng entire country are resorting now to vote buying. RMN Kuskus Bapicos. Ito ang sugyot kasama Archer ni former Congressman Batoy Barinaga sa PLDT na tax. Nata sa mo Pulso ng Bayan o mo paambit sa Pulso ng Bayan sa PLDT sa 908-0658. Pulso ng Bayan sa Kuskus Bapicos. Hello, good morning. Hello, good morning. Kasamang Ramilo, kasamang Archer. Serving bundag. Doon kayo ang inyong tulumanon karon diha. O naaghat yung kus pagsalmot kay dili pwedeng kuan. Di ko masalmot kay supak yung kuan ng sugyot. O kanang siya na, illegalize na lang. Kay rampat magyud ang vote buying. Sa akong rason na kasamang Ramilo, kasamang Archer, kung ato ng ingon na naon nga i-legalize na lang mura na siya og pananglit kining droga gyud masumpo ato na lang i-legalize. Ang ibalo man ta nga di magyud maayo ang isang putaran ana. Yun ana ang vote buying morally, spiritually di magyud nawa magyud nagitugot. So murag ang atong kung sanong na lang kita ingon ana murag pildi na ta ba hopeless na ta. Desperado. Kuwalwal ta, no? Kuwalwal ta nga mga tao nga governed by kanabang reason, no? Hindi man ta hayop nga di man tigong mo balansi. Kaya antigo man ta may nga kana sayop kana dili. Ya kay mura atong paminaw lisod man gyud mo pailalom na lang ta, no? Mo surrender na lang ta. No, ang tinuod yun nga tao kinahanglan di siya magpagulipon sa sayop. Bahala na maginaon sa siya. Okay. Kana lang kasamang Ramilo, kasamang Archer. Salamat, Kebert. Pulso ng Bayan sa Kuskus, Bapicos. Pag legalize ko no anak kasamang Archer, mura og desperate move. Nasa lawmakers. Nasa gihimo nga kining ehemplo kasama Ramil, nga sama sa droga. Di rampant magin ang droga, di man gina masumpo gayud kasama Ramil. Putay-put ipasabot nga tungod kay rampat na ang droga, illegalize na usab. Inana ang maong senaryo kasama Ramil ba? Tungod ba ka kay rampat ang vote buying, illegalize na po usab ba? Pagka-desperadong binuhatan kasama Ramil. Okay, naala pa sa napatay caller sa line 1. Hello sir, good morning. Hello? Hello? Good morning, go ahead ma'am. Kuan, bahin sa atong issue kanuno ka ng illegalize ang vote buying. Dili man na usa ka brilliant idea. Gani, ha? Bago lang naman na itong election and doon na tayo bagong presidente nga ang iya ganing kanang slogan, walang kurap kung walang mahirap. Walang mahirap kung walang kurap.
karon illegalize na hinuon ang vote buying. Kung illegalize nimo ang vote buying, gusto na po nato ang qualification sa mga mulansar. Number 1 is kinahanglan do na kay kanang nag-earn kag pila ka milyon. Milyonaryo? O, di ba? O, kinahanglan, milyonaryo ka. Ma'am, ni mo pagpamalit o si ka milyonaryo. Di nasamot na hinuning atong ang nasod nga naupot na bitag maayo. Wala na bitay dignidad. Sa atong pagkatao, bisag pobre ta, doon na rapotay gamay. No? Doon na rapotay respeto sa atong kaugalingon. Dili, para na po, dili maayo ang suggestion ni Mamoy Barinaga nga illegalize kay gani bag-urat ang nang mag-eleksyon ang slogan sa atong bagong presidente nga kung walang mahirap walang mahirap pa dili gud mangawap unya karon ka ng vote buying usa man sa pag sana siya tawag na to anang nanga murag paubos na gid nato mayan sa pagkatao para lang kita nga uda-ugta so kung inana gusto na po nato ang nasa konstitusyon nga kanang na ang bali qualification sa mo lansar nga gani dili magani ka pwede mo lansar kung konbintado ka. Di ka gusto na po na nga number 1 is pahalag wa kay grado kasi milyonaryo ka. Sa mo pag-afford sa vote buying. Maro sa ako sir. Thank you. Pulso ng Bayan sa Kuskus, Batikos. Kining regarding sa vote buying during my watch as a congressman, murag di pa kay narampan. Murag isolated cases. Pero pagkakaroon, mura o it's not the rule of the day nga halos na ng entire country are resorting now to vote buying. So, mo na nga, because of this, murag isod na kay nationwide na lang. So, ako yun na we can just repeal that and make it silent. Palit ka, okay. Nara na sa mga tao. I mean, let's make the voters and the candidates as well as the party and the COMELEC be honest to themselves, how they can cope up with the situation. Kuskus mo, batikos nating lahat. Kasama nga Archer, may ani na og mga nagkarinlaing reaksyon ang sugyot ni Congressman Matoy Barinaga. Adun na ingon nga, di ba na maayo? Kay lagi matud pa desperado. Na po niingon nga di na maayo kay og mahimo ganyan na usbon na lang gyud ang batakang balaod. Usbon ang mga qualifications dapat milyonaryo ka bahalag ex-convict basta milyonaryo. Ay go na. Wa lagi paigan na. Ay go na tagadapitan. Na muna na karon. Pinapoy kanina sa atong unang caller kasama Ramil matud po niya. Mura siya realistic siya ba? Tuod nganong bang didan pag ina nga klaro man gid gyapon bisag gidili na practice mo man gyapon sa kadaghanan. May pa silent kay aron nga ang kulon sa COMELEC nga wa gimi mahimo busa nga ipatuman lang ang vote buying. Dirita sa atong opinion mo text mo kasama nga Archer. Opinion mo. You have a message. Text mo. You can sa 0909-870-9598. Good AM. Kung ako ana himuon na lang ng legal ang vote buying pabor ko sugyot ni Matoy Barinaga aron makapahimulo sa mga tao sa ilang kwarta makapalit pamigbugas. Opinion mo. You have a message. Text mo. Kini yang text kasama ng Archer. Kung imong tugkaron pag-ayo, kini problema sa vote buying, mo read down ni. It boils down sa problema sa kapobrehon. Kasama ng Archer. Yang ilang tao makapalit og bugas. Tanawa din sa Pilipinas nga daghang nagpobreng mga tao. Di ba? Rampant ang vote buying. Naman, dali man mapalit sila. Kaya lagi, bugas naman. Pila ka kilong bugas mapalit sa pinakalibo usap. O sa kalibo, kapalit, nagagtuwag sako na niya. Bugas na pa sudan sobra. O sa kasakong NFA. Kana pa ibalibaran grasya na, matod pa. Pero sa mga nasod, kasama ng Chair nga, gihatagan nila bili ang mga mamumuo. Ang mga nagtrabaho sa private sector. Ang nagtrabaho sa government mga agencies. Sakto ilang sweldo. So, tanawa, doon na ba nahitabong vote buying? Ano man? Kay ang tao magtanaw mismo, magpapalit man ko. Makakaya man pagpugas. Anak na lang inyong sa kalibo. Kung ikumpara sa akong income, ay so, mo butar ko kung kinsay gidikta sa akong hunahuna, sa akong konsensya, o sa akong pagtuo, nga makadalag